Sugot ka! Sugot ka! Sugot na lang yun! Sugot ka! Ako ka pero apel mong mama! Sugot ka! Imo ako ka! Sugot ka. Magmama ka sa akong mama. Magpapa ka sa akong papa. Pero ikson ta. Atay nga COVID. Sugot ka! Lata ka! Pero gibiyaan naman na ka! I'm sorry. Don't leave me. I want you with me. Sugot ka! Ikaw ang lubi, pero ako ang sabaw. Sugot ka. Dahon ka. Kahoy ni. Sugot ka. Ikaw pinakatarag tingog. Pero natulog ko. Fuck it, I'm a sick fuck. I like a quick fuck. I like my dick suck. I buy you a sick. Sugot ka. Ikaw ang pinakagwapo sa tanan kalibutan. Pero buta may tanan! Sugot ka! Ako'y tiglumag, ako'y tiglaba, pero ikaw ang kaldirog lang gana. Sugot ka! Proud ka sa kuha, pero wala man daya! Baby, kasi ko na. Inaalis na aking lupo. Sugot ka! Brahata, ikaw ang queen, tas ako ang king. Sugot ka. Iro ta. Di koy. Ikaw ra. Atay nga COVID. Sugot ka. Agunay ka. Pero ilot ka. Atay nga COVID. Eh, pakipalo may sa mong fan Facebook page, fan childhood gangs, then like and share, comment mo para ma-shoutout mo sa sunod na mo video. O mara to. 1, 2, 3, go!